Ang tanang bata makakaton sumala sa ilang abilidad ug katakos. Kini nga awit gipahinungod sa tanang mga ginikanan nga adunay anak nga naghamtong sa edukasyon. We had such expectations, we would soon be given birth to the next Chopin, the next Einstein, the greatest child on earth. And we'd be the perfect family, soon we'd have the perfect kid. We'd never have a challenge or a problem, God forbid. Oh, but life had different plans. So I need for you to understand. Don't desert me, don't ignore. I need friends now, more than I ever did before. Show compassion, but please don't pity me. I'm a parent just like you, it's true, but I have special needs. I need you to notice that my life's different from yours. I need you not to judge me. Don't compare and don't keep score. I'd love an extra pair of hands or just a hug or two. I need you to acknowledge that I carry more than you. Got the world here on my back. So I just thought I would ask. Don't desert me, don't ignore. I need friends now, more than I ever did before. What you take for granted comes so hard for me. I'm a parent just like you, it's true, but I have special needs. I need answers, I need help. It's so much work, and a miracle or two sure wouldn't hurt. Don't desert me, don't ignore. I need friends now, more than I ever did before. It's not the life that I'd have chosen, but it's the life that's chosen me. I'm a parent just like you, it's true, but I have special needs. Oh, yeah, I have special needs. Yeah, I need someone to listen.
We had such expectations. We would soon be given birth to the next Chopin, the next Einstein, the greatest child on earth. And we'd be the perfect family. Soon we'd have the perfect kid. We'd never have a challenge or a problem, God forbid. Oh, but life had did. All you got to do is All you got to do is Mayong buntag sa tanan nga nagtanaw ni ini nga channel. Ako si Dr. Elenesa E. Abamonga, usa ka magtutudlo sa SPED ug usa-usab ka advocate sa mga bata nga adunay unique, special or talagsaon nga mga panginahanglan. Nganong namugna kini nga serbisyo sa among channel? Una, ang special education dili sayon buhaton. Mahal kung sa private nga eskwelahan ug dili-dali masabtan sa mga ginikanan. Una nga pagsulay sa mga magtutudlo ngadto sa ginikanan mao ang denial. Magdumili ang mga ginikanan sa pagdawat sa kamatuoran nga ang ilang anak adunay espesyal nga kondisyon. Dili pod nimo mabasol tungod kay normal kani nga reaksyon sa mga ginikanan nga nangindahay nga unta iyang anak normal ang kondisyon sama sa uban. Pinaagi niini nga channel mapaabot namo sa mga ginikanan nga adunay mga anak nga naghambin sa espesyal nga kondisyon nga sa pagdawat sa kondisyon sa iyang anak mas dali niya nga matabangan ang bata para mahatagan og sakto nga programa agad sa kapasidad sa bata. Ang ikaduha nga rason nganong natawo kining maong serbisyo. Karong panahona sa COVID pandemic, walay katakos ang mga ginikanan sa pagpadala sa mga bata sa eskwelahan. Labi sa mga bata nga adunay mga espesyal nga mga conditions. Lisod pod sila tudluan gamit ang module tungod kay kadto lamang mga magtutudlo nga adunay katakos nga motudlo og special education ang adunay kaikag sa paghimo sa mao nga mga buhat kay trained sila sa mao nga mga buluhaton. Aduna sila kahibalo ug katakos ug taas sila og pasensya para sa mga bata. Ang ikatulo, sa paggamit namo sa Cebuano nga pinulungan ug pagpaambit diri sa atong YouTube channel, mahatagan og kahigayunan ang mga ginikanan sa lawom ug lapad nga pagsabot sa kondisyon sa ilang mga anak ug mga programa sa special education. Mahatagan usab og kahigayunan ang mga ginikanan or guardians nga mangutana sa ilang mga concerns mahitungod sa kondisyon sa ilang anak ug mga serbisyo sa special education nga libre. Sa atong pagsugod ni ining maong serbisyo, ako mangutana, aduna ba ikaw na diparahan or nakita nga batasan o gawi sa imong anak nga dili sarang buhaton sa sama kaniya og pangidaron, sama sa paghinubra or adunay kakulangon sa mga musunod? Hilumon, mubo og pasensya or atensyon, sigi og katkat og dili makapuyo, mga gawi nga sigi og balik-balikon sama sa ambak-ambak, pakog-pakog sa ulo, tuyok-tuyok, sigi og tan-aw sa mga nagtuyok nga mga butang, ug uban pa nga wala ma-mention. Pero nagkinubra or adunay kakulangon sa maong mga gawi.
Ang mga ginikanan kinahanglan nga magbinantayon sa gawi o batasan sa mga anak para kung adunay panghinubra or kakulangon niini nga lahi sa normal nga kondisyon, mahatagan kini og tukma nga pagtagad. Moduol sa mga professionals or experts nga adunay katakos pagtabang sa mao nga kondisyon, sama sa pediatricians o doktor sa mga bata, developmental pediatrician o doktor sa mga bata nga eksperto sa pagtubo ug pagpadako sa bata, therapist o special education teacher. Kining mga experts or professionals makahatag og sakto nga tambag para mahatagan ang sakto nga mga panginahanglanon sa bata nga adunay special nga kondisyon. Pinaagi niini nga serbisyo niining atong channel ang nahisgutan nga mga concerns mahatagan og oportunidad nga mahisgutan nga libre sulod sa inyong mga panimalay labi na sa panahon karon sa pandemya. Kung adunay mga pangutana og follow-up, pwede ra nga ipaabot sa mga experts pinaagi sa paghatag sa inyong comment or private message kung maulaw man galing magpaila. Ang sunod nga pagahisgutan mao ang unsay rason sa special need nga mga conditions. Magkita ta sa sunod nga mga sessions. Palihog og subscribe para kamo ma-notify or mapahibalo sa mga sunod pa nga mga hisgutanan. Usab kini si Dr. Elinesa E. Abamonga mag-ingon kung sayo nato mahatagan og kasulbaran ang mga problema ug kondisyon sa mga bata, mas dali sila nga maka-adjust sa ilang palibot ug mas mahimong mabungahon ang ilang pagtubo ubos sa giya ug pag-amuma sa mga ginikanan ug guardians. Mayong adlaw sa tanan. Usab ani ay usa ka awit isip atong pahinuon sa tanan nga mga bata nga adunay special needs. You walked with me, footprints in the sand, and helped me understand where I'm going. You walked with me when I was all alone, with so much unknown along the way. And then I heard you say, I promise you I'm always there. When your heart is filled with sorrow and despair, I'll carry you when you need a friend. You'll find my footprints in the sand. I see my light flash across the sky. So many times have I been so afraid. And just when I thought I lost my way, you gave me strength to carry on. That's when I heard you say, I promise you I'm always there. When your heart is filled with sorrow
Ang mga awit ug dibuho niini nga sesyon gikuha niini nga mga mosunod nga mga references.